Kini ang maayong balita may tungod kang Jesucristo, ang anak sa Dios. Nagsugod kini sumala sa gisulat ni Propeta Isaias. Aniya ang akong sinugo nga ipadala ko una kanimo, aron ang damo niya ang imong agian. May nagsinggit dito sa kamingawan, andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo, himuan ninyong tulid ang iyang agian. Usa, namunyag si Juan sa mga tao dito sa kamingawan ug nagway. Pinulsuli og biyayang inyong mga sala, ug pagpabunyag kamo, ug pasalon kamo sa Dios. Ang tibuok lalawigan sa Judea o sa siyudad sa Jerusalem nangadto kag Juan aron sa pagpamati kaniya. Isugid nila ang ilang mga sala ug gibunyagan sila ni Juan dito sa suba sa Jordan. Ang pisti ni Juan hinimod gikan sa balhibo sa kamelyo, panit ang iyang bakos ug ang iyang pagkaon dulon ug pusos. Miingon siya sa katawo, Ang tao nga muanhi sunod kanako, mas gamhanan kay kanako. Dili ako takos bisan sa paghubad sa higot sa iyang sandalya. Namunyag ako kaninyo sa tubig apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. wala madugay niabot si Jesus gikan sa Nazareth sa lalawigan sa Galilea ug gibunyagan siya ni Juan dito sa suba sa Jordan. Sa pagkawas ni Jesus gikan sa tubig, nakita niya ang langit na naabli ug mikunsad kaniya ang Espiritu sa dagway sa usa ka salampati. Unya, may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, Ikaw ang pinangga kong anak. Naimog ako pag-ayo kanimo. diha gipaadto si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan. Nagpabilin siya dito og 40 ka adlaw ug gipintal siya ni Satanas. Dito may mga inhalas nga mananap. May mga anghel usab nga miatiman kaniya. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Miingon siya, Miabot na kayo ng panahon, gamaghari na ang Diyos. Usa, inulsuli o biyayang inyong mga sala, ug tuuhin ninyo ang maayong balita. samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang magsugong mananagat, si Simon ug si Andres nga nangukod. Unya, miingon si Jesus kanila, Uyog kamo kanato, ug tudluan ko kamo sa pagpanagat ug mga tao. diha niya, gibiyaan nila ang ilang mga kupot ug gipuyod kaniya. Mipadayon si Jesus sa unahan ug nakita niya si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Dito sila sa ilang sakayan, nag-andam sa ilang mga kupot. Sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busa, gibiyaan nila ang ilang amahan dito sa sakayan upang sa mga sinungulan ug mikuyog sila kay Jesus. Unya, niabot sila sa lungsod sa Capernaum. Pag-abot sa adlaw ipapahulay, nisunod si Jesus sa sinagoga ug nagtudlo. Ang mga tao nga nakabati kaniya natingala tungod sa iyang pagpanudlo nga may awtoridad ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya, may tao nga giyawaan nga misulod sa sinagoga ug misinggit, apan gibatlong ni Jesus ang yawa. Dilo, wala niya ng tawhanan. Ipakulog sa yawa ang tao, unya misinggit kining kusog ug bigula. Ilabihang kay bulong sa mga tao nga nagpangutang anay. Ano sa bakit?